Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tubangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo, sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia ug pagdawat sa imong lawas ug dugo. Hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo maggiya sa tanang banay labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pits Senyor. Niining laing adlaw sa Ginoo, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko mo tuki na pod no niining issue may labot na sa sinulog. Unsa gali ng sinulog no mga suking tigpaminaw sa buong tulumanon. Ang sinulog pagsimba ni nga pinaagi og pagsayaw. Sa in English ana worship dance, pagsimba. Pinaagi sa pagsayaw na ay mga dapat tuki nato niini kinigaling pagsayaw kay ang uban natong mga igsuon madaghan man ni sila o magamay dili gyud mawala sa isyu ng kini kunong sinulog matud pa nila pagsimba ko ni o buhat ko ni siya pagano. Tungod kay ang mga pagano god sumala sa kasaysayan naaman gyud sila ng panagsayaw. Ang ilang panagsayaw makita nato nga magatubang og larawan o kanang Dios. Ug unya kitang mga Katoliko makita man gud pod nga kita diha sa pagsinulog na ay ribulto no ni Senior Santo Niño magatubang ta rin magsayaw maong mapasangin lang ta nga pinagano kuno ni atong sinulog o buhat kay ang mga pagano magsayaw man atubang og ribulto sa ilang pagsimba sa Dios nila nga ribulto niya mao po na atong gihimo kita mga Katoliko matag sinulog mao nga maakusahan pud nila nga nagbuhat og mga paganong butang no sama aning pagsinulog. Karon unsa man ang atong ikatubag no hatag nga katin-awan ni ana no sanglit mao man no ang atong mga tubag katin-awan mao man ni ang kahayag no sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, ato sang kuanon ba no kan ato sang sabton o dapat natong sayron sa ug unsa ng pagano ug unsa ng Kristiyano no o unsa ng tinuod gyud nga buhat no sa katawhan sa Dios. Kung moingon gali tag pagano kanang nagsimba o nagila og laing Dios o di ba ka kanang basta kay dili tinuod Dios. Wala magsimba sa matuod nga Dios. Mo na'y pagano.
Dayon kanang mga buhat nga wala magsimba sa tinuod nga Dios. O mao na. So pananglit magisguta kanang sayaw. Kung kanang sayaw nato ipahinungod nato sa dili tinuod nga Dios. O butang sa Dios no. So mao nay buhat pagano. Pero dili tanang buhat pinagano. Okay, depende man na asa na to ipahinungod. Makaingon ta nga kanang usa ka buhat pagano kung kana gihalad o gitumong ngadto sa dili tinuod nga Dios o wala pagsimba sa matuod nga Dios. So pananglit katong mga pagano. Nganong gitawag man nato og pagano nga buhat katong ilang panagsayaw. Tungod kay ang ilang pagsayaw pahinungod man sa bakak nga Dios. Dili tungod sa ilang sayaw na himo silang pagano. Kay dipindi man na og kanang atong sayaw asa na to gipahinungod. Di ba? Kay kung moingon ka nga basta kay sayaw pagano na gyud na, dili na pud mao kay diri sa Biblia naaman po sayaw diri. Naaman po sayaw diri sa Biblia no. Unsa man pananglit no? Sa panahon ni David, kadtong pagprosesyon nila sa kanang sudlanan sa kasabutan. Dayon ni sayaw sila ato nya ning basahon karon no. Ato ning basahon. Kay depende man guna og asa nato gipahinungod ang atong sayaw. Kung ang atong sayaw gipahinungod nato sa Dios o bakak nga Dios, mo na siya nga ang atong paghulagway ana buhat o sayaw pagano gyud na. Pero kung ang atong sayaw gipahinungod ngadto sa matuod nga Dios o sa mga butang balaan o tinuod gyud nga balaan, dili na siya pinagano. Unya kay kanang atong sinulog pahinungod man na sa atong Ginoong Jesucristo no sa iyang pagkabata na puy uban nganong pagkabata man gyud beritas nganong dili naman pagkadako. Well, naman gud sa Biblia diya sa Book of Hebrews nga si Kristo mao kagahapon, karon ug bisang unsang adlaw. Karon ugma karon o kagahapon si Kristo mao gyud na no si Kristo no. Whether atong ihulagway ang iyang pagkabata, whether atong ihulagway o hinumduman ang iyang pagkadako na, mabata man mabata man na o pagkadako na mo'y atong gihandom niya, maura gyud na gihapon Kristo. Kanang sa sinulog nato ang ato gyung gipahimug-atan diha ang pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na nga kanang atong ribulto niya, kanang atong larawan niya nga Santo Niño, dili taon na pagano nga kana bang ribulto, tungod kay si Kristo man atong gitumbo kana. Mahimo lang na kung kanang atong ribulto larawan ang atong gihimo diha Baal ba, for example, nga nagpunting sa Dios nga giila nila sa una nga bakak nga Dios. Pananglit maghimo pud ko og unsa man maghimo ba ko og larawan sa kamananap. Dayon isipon nako nga mao nay Dios. Yan dili man na Dios. So diha makaingon ta nga butang pagano na, butang nga buhat na. Pero kung maghimo ta kita mga Katoliko ang atong gihimo larawan, pero ang gilarawanan mao si Kristo. Kanang atong Santo Niño ang gipunting ana, ang gilarawanan ana pagkabata man sa Ginoo, na unsaon man pagkapagano na to ana. Nga si Kristo matuod man nga Dios, di ba? So kung nagtuo ta anang Santo Niño, nganang mapagano man ta. Nga kanang Santo Niño Kristo man na sa pagkabata. Unya mingon ta nga nganong himuan man nato og larawan o ribulto ay wala man pud na dili man pud na supak sa Biblia nga kanang mga butang balaan himuan og larawan. Maghimo manggaling ta, magpa-picture manggaling ta sa atong hulagway nga di tang kasiguro balaan magyud ta. Di ba? Unya dili man gani pud kay ang mga butang balaan ra mo'y himuag larawan kay kung dirito sa Biblia pananglit sa katong sa Números 21:4-9 kadto bang si Moises gisugo sa Ginoo sa paghimog larawan sa bitin.
Larawan gatos bitin. Then kung moadto po ta sa Ezekiel 41, 17 ngadto sa 20, ang templo sa Dios gihulagway nga naay larawan sa anghel o kiruben. Then naa pag dayan-dayan nga larawan sa leon. Then ay naong tao. Lahi po noon tong sa Deuteronomio 4:16 nga gidid antas paghimog larawan lalaki o sa babae ang gitumbok ato Dios. Kana bang pananglit maghimo kog larawan sa usa ka babae o di baka si Santa Maria himuan na kog larawan then iluhon nako nga siya Dios. Kana maigo taan ng Deuteronomio 4:16. Dagway sa lalaki o babae nga himuong Dios. Pero kanang atong larawan o dili man na Dios. Wala man na itudlo sa atong simbahan nga Dios, so dili na siya Dios. Mao na. So, dayon kanang atong larawan no, Santo Niño, by the way, naaba na sa Biblia kanang Santo Niño. Kanang Santo Niño, kanang mga ngalana o terminuha, kuan man na siya, kinatsila man na. Spanish word man na, mga pulong man na Espanyol, no? Santo Niño. So natural, dili gana mabasa sa atong Bibliang Bisaya, dili po na mabasa sa atong Bibliang in English. Pero kung hubaro na, for example, hubaro na to sa in English ng Santo Niño, anaan sa Biblia. Anaan sa Biblia. Kaya unsa man din ng Santo Niño? Santo, bot pasabot balaan o holy. Niño, bata. Sa to pa, bala ang bata. Sa in English, holy child. Naaba na sa Biblia, holy child na. Asa gali ito na sa Biblia, no? Mabasa ka ng holy child o bala ang bata. Sa San Lucas 1:35, no, atong basahon. Ang anghel nga si Gabriel mitubag, mukunsad kanimo, si Mama Mary ang gitumbok, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Holy child, mo nang naabit tayo. Hospital sa Dumaguete nga gitawag og Holy Child, di ba? Santo Niño na. Yan ang itong hospital sa Dumaguete. Ang Catholic Hospital nga hinganlan og Santo Niño o Holy Child. So, mao na, no? Naari na sa Biblia ng pulong Santo Niño o Holy Child. Pero maingon sila nga, kanang Holy Child diya sa Biblia Veritas o kanang Santo Niño diya sa Biblia, dili man na ribulto. Buhi man na. Kaya kato man ng pagka tao ni Kristo sa una nga buhi. Kanang Santo Niño sa Biblia buhi na. Katong buhi si Kristo nga bata pa sa una. Nya kanang inyong Santo Niño ribulto man na, larawan man na. Well, bitaw. Tinod. Kanang atong Santo Niño ron, ang handumanan naman na. Lahi po itong gipunting yun nga buhi. Katong gilarawanan na ito nga buhi. Diyos parehas ragon na ito mismo. Na ay ako, pananglit. Buhi ko nga Veritas. Buhi ko nga Silbert. Pero napo ko'y hulagway. Napo ko'y picture. Nga kanang picture na ko, gituyo, parang kung wala na ko, ang akong anak, ang akong mga sumusunod nga maghinumdum na ko, akana na lang, pinaagi na lang sa hulagway. Ina na. Dili lang yun himoong Diyos. Kaysa ato nang gibalik-balik diri ang dautan sa larawan, behisan unsa, kana ramang yung sayupon paggamit o himoong Diyos. Pero kanang atong Santo Niño, pag hinumdum na to na, o handumanan na to na, sa pagkabata ni Kristo, wala man idili ng handumanan, katulang ganing katong balaang panihapon nga gihulagway po dito ang Kalbaryo, kamatayon sa atong Ginoong si Kristo. Ipahando man tos Ginoo, no? Buhatan ninyo kini alang sa akong handumanan. Mo na nga natay misa. Kay mo man na communion. Handumon ko no. Handumon ko no sige. So mo na nga unsaon na to paghandom ang pagkabata ni Kristo. No? Parang di ta malimot. Well, mo na nga mubasa tag Biblia, pahinungod sa iyang pagkabata, dayon napud tay simbolo, naagid pud tay handumanan nga kana yung maghimo gid larawan.
Himuan yun na to, di man dautan na himuag larawan na. No? Kay, sama pananglit sa anghel o kirubin. O, gasugo man ang Diyos ni Moises nga maghimog larawan si kirubin. No? Kanang sa Exodo 25. Di si 7 nga 22, mayroon sila nga, Veritas, diri sa Biblia, sa bagong kasabutan, gisugo ba di ay ta, kitang mga Kristiyanos nga himuan o ganang larawan ang pagkabata ni Kristo. Muna na may iwan nga, kung naay instruction nga himuan og larawan ang pagkabata ni Kristo, sakto mong mga Katoliko. Pero kung walay instruction nga himuag larawan ang pagkabata ni Kristo, so dili na angay natong buhaton. Diha ka, tinuod na. Kung walay instruction, dili buhaton. Murag wala may religion siguro ron nga nakatuman kung walay instruction sa Biblia, dili buhaton. Nganuman, pagkadaghang kayong gibuhat ron nato, Katoliko man og dili Katoliko nga wala sa Biblia, wala instruction, sample. Kini atong mga Biblia ron, nganong gibutangan naman ig numero. Chapter. Para sa mga Bible na to sa balaod. O kanang mga libro na to sa balaod. Di ba na may mga numero? Artikulo 1. Diyan na. Naanay mga numero. Sa pagsulat gyud sa mga apostol, isang katong mga propeta, wala man to butangig numero. sa pagtuonan nato sa kasaysayan aning Biblia, mga Katoliko na may gabutang aning numero. Dili man gani protestante. Katoliko. Basahan ninyo kanang sa naghisgot mahitungod sa pagkamugna aning Biblia, di ba? Mga Katoliko ang gabutang aning numero. Mauna niya, wala may instruction des Biblia nga butangag numero ng kasulatan. Niya nganong gibutangan man nato nya kamong mga dili Katoliko ni uyon man pud mo kay kana inyong Biblia wala man niyo kuig numero. Di ba? Enang magsangyaw ta pinaagi sa radyo wala may instruction res Biblia nga kuan nga magsangyaw ta pinaagi sa radyo kay wa pa may radyo sa una wa po din noon ta did So ingon na nga kung kumo dili mabasa sa Biblia nga gisugo ta nga buhatag larawan o ribulto ng pagkabata ni Kristo, dauta na lang yun paghimo kumo lang kay di mabasa, depende man siguro na. Kung ang atong buhat na hisupak sa balaod sa Dios o sugo sa Dios kana may dili, pero dili tanang dili mabasa sa Biblia dautan. Kay kung dili mabasa sa Biblia dautan na patay. Ganiron gahimo aning radyo, patay. Okay, wa may mabasa sa Biblia nga mag-inbento tag radyo, mag-inbento tag telebisyon, wala man. Pero wa man ta did is ginawa na. Parehas ra pud anang paghimo og larawan sa pagkabata ni Kristo, wala man ta did sa Biblia. Naabogay mabasa sa Biblia nga gidid-an ta. Ang gidili ra gyud kung maghimog larawan kana gyung ang intention dili mao kanang pagbato ng laing Dios kanang sa Exodo 20 bersikulo 3. Mga igsoon, kanang Exodo 20 versikulo 3, mo nay Yahweh nato sa atong Katoliko nga baruganan mahitungod sa larawan. No? Exodo 20 versikulo 3. Basta ang tumong gali nato sa paghimog larawan, aron himuong Dios, sayop ba nga paggamit? Mao nay gidili sa Dios. Pero kung sakto ang atong tumong sa paghimog larawan, dayan-dayan ba o aron nagsilbi nga pahinumdom, wala na idili sa Biblia. Then pagpasidungog pod sama sa atong paghimo o monumento ni Rizal sa atong plaza, no? Usa sa tumong ana pagpasidungog man. Unya aron pod nga inig kakita nato sa monumento ni Rizal sa iyang ribulto di atong plaza, makahinumdom din ta sa atong sa iyang mga maayong gibuhat para sa atong nasod. Inana pod kita mga Katoliko naghimutag mga monumento o larawan, ribulto sa mga santos para nga inig kakita po nato makahinumdom po dayon ta sa ilang mga maayong panigingnan. Pero sagdi lang ng mga kuwan kanang ilang mauto na atong pagtulunan, ilang jutang pakasadon kana kunong atong mga larawan gihimo kunong Dios. Uy naunsa butang-butang naman na. Dili ra ba maayo ng butang-butang? Naabagoy pare nanudlo nga kanang larawan nato Dios? Wala man siguro.
Ya kanang atong pagluhod-luhod pud pagtahod ra man na veneration man na dili man na kay pagpagka-Dios. Galing lang pud kining uban pud ang basta luhod gani pagpagka-Dios na dayon. Dili na mayo. Dili tanang luhod sa Biblia pagpagka-Dios. Kanang sa buhat 16 lang 29:30 si Pablo og si Silas giludhan giyukbuan dili man to pagpagka-Dios. Lahi pud noon tong sa buhat 10:25-26 nga giyukbuan o gisimba si Pedro gibadlong niya si Cornelio kay nakita man pud ni Pedro nga si Cornelio ang iyang pagsimba ang iyang pagyukbo ni Pedro nabati man ni Pedro nga oy pagpaka-Dios man mo nang gibadlong niya si Cornelio. Pero kanang sa buhat 16, 29 ug 30, wala man badlungan ni Pablo og ni Silas kadtong tinugyanan sa karsel nga miyukbo nilang duha. So naa di ay yukbo, naa di ay luhod, o naa di ay pagtahod para nila. Ug mao na kita mga Katoliko. Naatay pagtahod alang sa mga santos. Gitawag na to na sa Griego og dulia. But pasabot veneration. Dili na parehas. Uy, dili na parehas ng yukbo. Na yukbo sa mga santos, na po yukbo sa Dios nga para ra gyud na niya. No? Ginganlan na to sa Griego og latria. Aha man na to na gibase. No? Ang formula ana, diha na to na gibase sa katubang giingon ni Kristo nga. Gipasabot kay naa man uban nga kung mutuo tas Ginoo kinahanglan bagyod nga muhatag mubayad tag buhis des gobyerno. Ang tubag ana sa Ginoo ingon siya nga ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador. Og sa Dios ang iya sa Dios. Sa ato pa naa di ay para sa tao. Kay matud pa ni Kristo naa may para sa emperador. Naa po'y para sa Dios. So, buti pasabot sa Ginoo nga ang para sa Dios iya gyud sa Dios dili na to pwedeng ihatag sa tao. Pero naa po'y sa tao. Mao na. So ingon ana kanang yukbo pod, ingon ana gihapon. Kanang yukbo nga para sa Dios, para ra gyud na sa Dios. Kanang gitawag nato, giterminuhan nato latria. Simba nga alang lamang sa Dios. Pero wala na magpasabot nga kung naay yukbo nga para sa Dios, wala yukbo nga para sa tao. Naaoy. Pagkadaghan na ba diring tudling sa Biblia, kung nahinumdo mo atong gipangbasa na ko, tagsa-tagsa itong mga bersikulo, nga na ay yukbo, si Samuel, giyukboan, si Moises, pagkadaghan, si Jose, katong Jose ba, sa daang kasabutan, giyukboan. Pag ito siya damgo, nga gisabot sa iyang mga igsuon nga, muyukbo sila niya. Nahitabo gito, kay katong nahimong kapata si Joseph dito, no? Sa Ehipto, katong nahutdag pagkaon sila sa Kanaan, katong mga igsuon ni Jose kay ilamang gutong gibaligya si Jose sa mga Ehiptohanon unya nahimo ra ba Hinoong sinaligan sa hari dito sa Ehipto si Jose. Nya nahutdag pagkaon naging guto man to dito sa tong lugar dito sa iyang mga igsuon mo nang niadto sila sa Ehipto kay Ehipto ra may nagkatigom og pagkaon pinaagi ni Joseph, no? O niya, mao to nga, dito nangadto sila dito sa Ehipto. Niya, ilang giyukbuan si Jose. Si Jose giyukbuan. So, naiyukbo lagi sa tao sa Diyos. Ingon na narana, no? Dayon, mga higsuon, ato ko nung sulayan po, o kanabang larawan nato gali sa pagkabata ni Kristo. Napada ito, na inihunghung na ako diri. Ingon nga, Veritas, kanang moingon sila nga basta walay instructions Biblia dili buhaton. Nganong kuan magsaulog man lang sila birthday. Kanang adlaw na tawhan nga wa may instruction anas Biblia. bitaw sakto ka. Mao na laing example nga dili tanang kuan buhat daotan kung wala sa Biblia. Kay kung mubagay lang, wa lang masupak ng naas Biblia, pwede bisag unsa buhaton na to. Pwede pagalit tag mag-invento og daghang kay inbensyon na to. Kana ding mayon tag Trinity wa man tag giing ni anas Biblia nga kanang relasyon sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo hinganlan nag Trinity, wa man ta ing na ana sa Dios. Yang ano nga to man nang gibuhat kay dili daotan. Ang mga Adventist, tuo man pog Trinity, nyawam na sa Biblia. Di ba? So, dili daw tan na mag-invento tag mga
pulong basta di lang masupak diri sa Biblia. Wa lang pud na idili, wa pud na idili nang mag-imbento tag pulong para sa nang maghingalan tag kanang simba nga para sa Dios. Ngalan nato sa Griego og latria. Wa man na idili. O kanang pagtuo nga usa lang ang Dios. Ngalan nato na sa Griego og monotheism. The word monotheism wala gyud na diretsahan mabasa sa Biblia, no? Theos sinoon na pero yung kag monotheism wa gyud na sa Biblia. Pero mo na atong gihingalan sa pagtuo nga usa ra ang Dios. Maingon ana. Pero sa anang mayon ta nga wala may pope diya sa Biblia, wala bitaw. Pero kanang pope mo na termino nga gigamit nato karon sa katungdanan ni Pedro, kanang tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Prehas ragod pod sa Iglesia ni Cristo. Supak sila anang kanang pagtawag nato sa leader nato sa simbahang Katoliko og pope, supak sila kay wala kuno sa Biblia. Unya, nganong dili man lagi sila supak anang executive minister nga wala mo na sa Biblia ng kanang tituluha. Minister siguro na pero mayong kag executive murag wala na. Pero kung sabton naabya na kanang leader, kay leader mo na executive. Di ba? Pero kanang yung pulong executive yun litra por litra wa gyud sa Biblia. Gawas kung hubaron sabton na ay tukbang ana. Ana ra guna gud. Kanang pulong popula na sa Biblia, pero ang tukbang ana na sa Biblia, kanang katungdanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Prime Minister. Yan, Chief Shepherd. Kanang Vicar of Christ ba? No? Representative of Jesus Christ. No? Okay. Si Pedro, gihimo man tong representative ni Jesus Christ. No? Nasa Juan 21:15-17. No? Juan 21:15-17. Katong ang mga karnero ni Kristo iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Natrabaho man na ni Kristo ng pagkamagbalantay sa karnero. Pero nganong iya man ang gitugyan ni Pedro? Siyempre kay mo usa ka naman sa langit. Mo na nga si Pedro, Vicar of Christ. Mayon sila wala lagi na sa Biblia veritas ng Vicar of Christ. Bitaw kanang termino wala, pero kung sabton mao nang katungdanan ni Pedro. Nga tigpakaon sa mga karnero ni Kristo kay mo ka naman sa langit. Kana ra na. So, karon kanang galing atong larawan sa Santo Niño, kanang larawan nato sa Santo Niño, di ba, unsa may makita nato diha? Mao na, kanang bata, pagkabata ni Kristo. Naanas Biblia, no? Lucas 1:35, mao na atong gihulagway pagkabata ni Kristo. Then diya sa iyang larawan, kabantay ta nga na ay kanang kuan gali kanang gihawiran siya nga kanang burag baston o kanang burag stick, di ba? Mao man na. Unsa may gibasihan nato ana, no? Naana sa pinadayag 12:5 nga siya nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran, pinaagi sa ulisi nga putaw. Kanang pinadayag 12:5 ga hisgot na diha ni Santa Maria ng babae, then naghisgot pod og anak. Dayon maghari, then gisimbolohan og ulisi nga putaw. No, simbolo na sa pagkahari kanang baston. Mao na nga si Kristo diha sa iyang pagkabata gihulagway nato nga naay baston o na iyang gihawiran ba. Kana simbolo na sa iyang pagkahari. Kay hari man Hesus Kristo, di ba? Hari si Kristo. So, siyempre, naapod siya Prime Minister, katos Pedro, kay gihimo man to niyang Prime Minister. Kaya ang hari naman yun ay Prime Minister. Sama atong gingharian ni David sa una. Nga, na puli sa iyang pagkahari. Nga, si Hezekiah, dahil naapod siya Prime Minister. Nga si Shebna, giilisan lang to Shebna, kay wicked man siya, dautan man siya nga pagka-Prime Minister. Giilisan siya ni Eliakim, nga ang katukunong katungod authority niya o Yahweh itugya na dito ni Eliakim. So ang hari na ay Prime Minister. Mo na bitaw mangutana ko sa mga dili katolikong naminaw nga kung walay Pope o walay Prime Minister na niya kay si Kristo may hari sa iyang gingharian na niya sa Biblia na amang Prime Minister. Kanang visible head ba? Mao na nga klaro ang unang visible head nga gipili ni Kristo si Pedro. Kinsay na puli ni Pedro amo na itong mga Santo Papa kay kanang katungdanan kung mabakante do na magay mo puli bisan gani ng kuan kay naaman puy mo tuo
sa baruganan natong Katoliko na ay dili Katoliko nga motuo nga si Pedro mo'y gihimong prime sa mga apostoles. So labaw ko no ang katungdanan ni Pedro sa ubang mga apostoles. Sama ni Herbert Armstrong kanang sa Church of God gali worldwide, tuo siya ana. Pero dili lang siya mutuo nga dunay ni sunod ni puli ba sa katungdanan ni Pedro sa dihang namatay. Ang dili po na siya mao kung moingon ka nga ang katungdanan bakante na gyud hangtod sa hangtod walay mopuli, dili na mao kaysa buhat 1:20 ang katungdanan gali mabakante do na gyud mopuli. Nya kung musupak mo ana nga ang katungdanan mabakante do na mopuli, nya ngano man lagi nga sa mga ubang pundok ron kung mamatay ng ilang kanang ilang leader, nganong pulihan man lagi nila kung dautan ng pulihan nato ng katungdanan nga mabakante pananglit sa Iglesia ni Cristo. Pagkamatay ni Felix Manalo, giilisdan man din nila katug anak si Iranio. Then pagkamatay po ni Iranio, gipulihan na po ni Eduardo, anak ni Iranio. So naaman lagi puli. So mao na nga ma-inconsistent sila na kay naman kanang Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong, tuo siya nga si Pedro labaw sa ubang mga apostoles. Agi anang Juan 21:15-17 nga ang mga karnero ni Kristo dito niya itugyan ni Pedro. Ang iyang pagkausa ka magbalantay, iyang gitugyan dito ni Pedro isip visible head kanang Juan 21:15-17. Na ang pangutana, pagkamatay ni Pedro, o kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro? Ma-inconsistent sila na. Kaya ang ilang pulihan nga katungdanan, si Felix Raman. Ang katungdanan ni Pedro, wala mong kuno'y puli. Ma-inconsistent na. Katoliko rin nanudlo nga, naagay ni puli sa katungdanan ni Pedro pagkapatay niya. No? Nas listahan sa mga Santo Papa. Galing, dili magud mo mutuoan ng listahan sa mga Santo Papa. Kaya ang inyong tuhuan nga listahan, kana ramang listahan sa pagkagobernador o mayor, kana ramang listahan sa inyong executive minister o ato pagkas orthodox kanang listahan sa inyong mga patriarchs ato pagkas sa kanang mga grupo-grupo ron, mga servant leader nila kana ramang inyong pulihan kung mabakante niya ang katungdanan ni Pedro nga importante ra ba to pagkabakante wala man inyong gipuli. Pero Katoliko na listahan na gikan jud ni Pedro mo man gunin siya goy importante gusto naghiusa mo bitaw nga wala tabiyain ni Kristo dire nga biyaan ta niya nga walay mangulo. Okay, kawalo man siya nga kung walay mangulo sa iyang simbahan diri sa yuta magkalan rakas kay kung di na magkasinabot na kinsa may mo sulti karon nga katapusan, kinsa may final arbiter. Kinahanglan man yun ng final arbiter for any institution. Ato bitawng nasod sa Pilipinas na amantay Supreme Court. Anong kinahanglan man ang naay Supreme Court? Kay inigbagdebate na ng mga abogados balaod, dili na magparehas og pagsabot ng mga puros mga maing laki na kinsa may labawng tuhuan. Kinahanglan na agi Supreme Court o final arbiter nga inigtingog niya sirado. Wa na'y debate kay iya siya may mas otorisado. Inana man pud. Si Kristo pa di kahibaluan na. Sa wa pa siya mo sa kaslangit, nagpili gid siya final arbiter diri sa yuta. Sa daghang kay mga leader, mga apostolis, pero kinahanglan mo pili pa gid siya usa nga mas labaw. Parehas lang yun sa Supreme Court nga. Na yung mga justices, naabag yung Chief Justice. Mao na nagkatungdanan ni Pedro. Chief Justice. Papa, Pope. Mao na siya. So, balikan sa nato tong Santo Niño, kay mo man to atong gisgutan ron. So, diha sa ribulto o larawan sa pagkabata ni Kristo, gihulagway diha kanang iyang baston. Gahulagway na sa iyang pagkahari. Dayon, naapoy makita na to diha nga kanang kalibutan o kanang globe no? Unsa man ay gipasabot ana, no? Ang paghulagway ana naa sa Hebrehanon 1:2-3. Kanang bang gihisgutan diha nga nagasap nay siya sa kalibutan. Ano basahon na to? Hebrehanon 1:2-3. Apan niining kaulahi ang mga adlaw, siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang
pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios og tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. So mao na, no? Biblical na, no? Kanang atong Santo Niño nga nagkupot si Kristo sa pagkabata pa niya na, no? Nagkupot siya kalibutan. O mao na diri gihulagway na sa Hebrehanon 1:2 ngadto sa 3. Dayon naay laing issue po jud ana. Maingon sila nga niya bata man ka birita si Kristo ang gihandom ana kanang Santo Niño. Niya nganong senior man, Senior Santo Niño. Di ba kanang bata dili na matawag og senior kay bata pagod. Well, si Kristo God bisan bata pa siya, Dios na siya. Nagali gitawag ni siya amahan o labaw. Tawag ng ganitong amahan ng pari. Kay si Pablo amahan sa 1 Corinto 4:15. Si Kristo pa. So pagkalabaw ni Kristo, mahimong tawag na to siya amahan. Pero lahi bitong iyang amahan yun nga. Ang amahan nga diya sa Trinity nga ang unang persona sa Dios. Pero sa iyang pagkalabaw, pwede nagali na to siya tawag og amahan. Muna, senior. Kaya kanang amahan, senior man. Sa pagkalabaw ni Kristo, pwede na to na siya tawag og senior. Na sa Isaias 9:6 gani lubagon po ni sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo kining Isaias 9:6. Pero atong basahon, no? Isaias 9:6 diri po na gibase ng pagka-senior ni Kristo. Giingon diri Isaias 9:6. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata. Bata pagali gisgutan na. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan. Walay katapusang amahan. Mao ni diri gibase ang senior. So si Kristo gitawag og walay katapusang amahan. Of course, lahi po tong amahan yun ni Kristo diya sa sa Trinity. Pero sagod nako, ngayon sila nga dili man na amahan si Kristo Veritas. Well, sa iyang pagkaanak, dili gid siya amahan. Pero sa iyang pagkalabaw, mahimong tawgon na to siya amahan. Pero siguro na ng mayor. Ganang mayor, pwede man na tawgon na to amahan. Amahan sa atong syudad. Ang gobernador, pwede po na tawgon na to amahan. Amahan sa probinsya. Ako, anak ko kay naamang ko'y amahan. Pero at the same time, amahan po ko kay naamang po ko'y anak. Inanargo na agad. Muna, Isaias 9:6, diha po na ito nagibasi nga bisag bata pa si Kristo, ay gitawag naman siya Diyos, sa iyang pagka-Diyos. Niya gitawag pa Diyos siya, walay katapusang amahan, kay Diyos man siya, waman po si kamatayon sa iyang pagka-Diyos. sa iya ramang human nature, sa kining pagkatao. So, mauna nga, nganong senior, Santo Niño, kay gihulagway po diha, nga bisag bata si Kristo, labaw siya, Diyos siya. Amahan siya nga walay katapusan. Isaias 9:6. So mao na kanang larawan sa Santo Niño na biblical na kung ang iya yung kanabang explanation. Nya mingon sila nga asa lagi mabasa Veritas nga buhatag larawan na pwede man po na nato balihog pangutanang asa man lagi sa Biblia nga dili pwede gam-an og larawan. Harapot. Kaya kay ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Narabay moingon nga asayop ng inyong pagsabot ana Veritas nga unsay idili og itugot sa simbahan, idili og itugot sa langit. Sayop mo ana kay ug moingon kuno ang simbahan nga mangawat pud ita. Uy, naon sa man pud na sila nga mangutanam sila ingon ana nga nganong nakalitok si Kristo ana sa iyang simbahan nga ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot nganong nakaingon si Kristo ana ngano man kay hibalo man siya nga kasaligan ang iyang simbahan ngano man kay naa may Espiritu Santo. Kay kung wala pa unta ang Espiritu Santo nga mugiya simbahan dili mosultis Kristo ana oy. Timan ni ragod tanawa. Kaya nahadlok man sila anang interpretations katoliko nga bisag unsa kuno idili sa atong mga obispo, idili po sa langit.
bisag unsay itugot pus langit, hadlok sila ana kanang pagtulon ana kay mingon sila nga ug moingon ding obispo mga obispo mangawat pud ita. Nya unsa man pud mo nga ang Holy Spirit may gagiya ani nga atong mga obispo so sa faith and morals. Unya mugiya bagong Espiritu Santo nga ingnon niya mga obispo. Oh, tudluin ang mga tao og pangawat. Wala dugay-dugay naman ning simbahang Katoliko, daghan ang magiling obispo nga gapabadlong. Wa man gyud na katudlo ng atong simbahang Katoliko og pagpahala pangawat mo, pangurakot mo. Uloy. Kanang atong mga pagtulunan guided by the Holy Spirit, giproteksyonan na sa Espiritu Santo mo na nga bisag unsay idili sa atong mga obispo, dili na siya dautan. Oh. Kanang hiniusa ha, kanang konsensus ha, kanang official, kanang resulta og mga kanon, o kanang dogmatic pronouncement, muna ibot po sa put. Dili po ng personal sa mga pari, no? Kaya posible atong pari masayop personal. Panalita na atong obispo, magtudlo siya, gikan na siyang kaugalingon. Personal. Pwede sa masayop. Niya, pwede po siya kasala. Personal na. Pero kung hiniusa gali, kay ang simbahan gud hiniusa man na, katilingban man na ni Kristo, mao na ang paggiya sa Espiritu Santo, hinugpong pod, konsensus na. Mao na kanang mga dogmatic pronouncement para sa anang mga Council of Nicaea, Council of Jerusalem, Council of Hippo, Council of Carthage. Oh, mao na dogmatic na siya. Guided by the Holy Spirit na, kay ang paggiya sa Espiritu Santo, hinugpong man. So mo na nga, bisag unsay himuong balaod diri sa simbahan universal, tugta na dito sa langit. Kay naman ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Dahil mingon sila, beritas. Unya, ang mga obispo ra may gatugot anang paghimog larawan ron sa pagkabata ni Kristo. Bitaw. Unya, katong mga apostoli sa una, wala pa man. Ay, kay sa ilang panahon man to, wa pa man sila siguro pod kahuna-hunaan. Pero di manggali po ta kasiguro ana kay di umpod tanan na sulat sa Biblia, pero grante nga ang mga apostoles wala pa kahimo og kanang larawan ni Kristo sa pagkabata. Unya dautan ba di kon ang mga sumusunod na may makahimo ana para sa gunaan ning radyo og telebisyon? Moingon ta nga ang mga apostoles sa una wala pa sila ka-imbento og kuryente. Fluorescent. Wa pa sila ka-imbento og printing press. Kay wa pa may printing press panahon sa mga apostolis, kay kinamot raman gyud sila magsulat. Unya karon kay nag-imbento naman tag printing press, nag-imbento naman tag radyo, mo na magsangyaw po tag radyo. Sagyaw po tag TV, wala man ta did-i ana. Ibutang dala nga ang mga apostol sa una, wala pa sila kahuna-huna nga maghimo sila larawan sa pagkabata ni Kristo. Unya ang mga sumusunod gidid-an ba di ay nga sige, pwede ta maghimo ron. Di man dautan ng magpalabaw. Basta di lang dautan. Naaban sa Biblia, mayroon sila nga, beritas, pwede ba day ang simbahan ni Kristo magpalabaw katong wala gibuhat sa una, punan karon nga magpalabaw. Depende pod kay para sa anang pagdugang. Naaman po instructions Biblia nga kanang Book of Revelation dili dugangan no, nasa Pinadayag 22:18-19. Niingon si Juan diha nga kining nasuwat na kustag na ay ninyo ni kuhai, ayaw po pun Amo na nga wala po na kuhai, wa po na dugangis Katoliko kanang Book of Revelation. Pero, kaning kung kuha, kining mga dili Katoliko, ilang gamito na nga, kanang inyong kuhan, rosaryo, dugang na. Wala man na to na gidugang na sa Revelation. Lahi man na, debosyon man na. Pwede ta kadugang sa ubang mga butang. Kaya kung moingon ta nga, gamito na to ng sa Revelation nga ayaw dugangin ni kuhain may ka nga sa tanan bang mga kuan tanan ba dili pwede madugangan may ko nga anong gigamit man na ninyo tekstuha nga kami na among mga balaod gadugang kana ecclesiastical law dayon kana mga debosyon mga pista gadugang nganong gamiton man na ninyo ng tekstuha ayaw dugangi nga ang gipasabot ni Juan diha kana mang iyang gisulat sa Pinadayag mo'y dili dugangan. Wa man siya magisgot nga kanang inyong bangko ay ninyo nagdugangi og deposito. Kanang inyong mga balaod, kanang inyong pista ayaw ninyo nagdugangi sa Bagong Testamento. Wala man mag-ingon si Juan diya. Context to context, kapilan na yun may kaengkwentro ng mga didibate nga ilang gamito ng Pinadayag 22:18-19 nga niingon si Juan diya ayaw dugangi. Ila din ng atakeho ng kanang mga pista na to, nga gadugang, kanang debosyon. Ako, moingon man dahin ko nga,
Usa may gipasabot ni Juan diha nga dili dugangan, tanan ba dili pwede dugangan? O may yung kagtanan, ayaw na lang ninyo nagdugangig deposito ng inyong bangko kay sala mo na, kay dugang na na. Then kanang inyong kanang balde diha nga tunga pag sulod sa tubig ay na nagdugangi kay dugangan kasala na kadiha. Wala mag-ingon diha sa Biblia nga kanang pista na to ron nga sa New Covenant ay lang tong daang Covenant nga pista kay gipahunong na do. Sa New Covenant gitagaan og gahom ang mga obispo o mga apostol sa pagdili og pagtugot. Mo nang moingon ng mga obispo nga maghimo tag bag-ong pista. Dili na awatong tong sa daan kay daan man to, landong ra man to. Kining bag-o ron, authority sa mga obispo, pwede sila mohimo ana. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot. Nakaron kung dili pwede makadugang og pista ang kuan ana. Ang simbahan nga tinuod, na unsaon naman lang ng gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia, sa iyang mga obispo. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot. Saan naman lag dili ta kadugang sa umbang mga butang. Naman na matuman ng gahuma sa simbahan. Di ba? So konteksto, bantay mo ha, managali mga dili katoliko mukutlo anang pinadayag 22, 18, 19, ayaw dugangin ni kuhae. Ingna din sila, unsa may gipasabot ni Juan nga dili dugangan diha? Tanan ba? Pista ba nga New Covenant, dili punan? Ang mga pag-ampo ba o depusyon, dili punan? Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Juan o mga apostol nga ang mga debosyon simbahan, dili dugangan. Ang mga balaod dili dugangan kanang ecclesiastical na unsa may useless sa may purpose anang gahom nga gihatag sa ni Kristo sa iyang mga kadagkuan tung unang magisterium ba mga apostol. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Mauna nga sample nga wala itudlo ni Kristo sa New Covenant pero gitudlo sa mga tinun-an sama ni Santiago. Sample. Sa New Testament wala na manudlo si Kristo nga dili paghapon ipakaon ng baboy, isdang walay himbes o kining dugo. Wa naman gyud manudlo si Kristo ana. Pero ang mga tinun-an sa bag-o pa ang simbahan sa Council of Jerusalem ilang giapil paghapon nga dili gihapon ng kanon ng dugo. Approve gihapon to kay naaman sila gahom. Mao na nga niadto sa unang siglo, dili pa sila magkaon og dugo kay ila man gihapon ng gidili. Pero kanang pagtulon ana, New Old Covenant teaching na. Di ba? Mao na nga later on ang mga obispo na tumingon nga, wa naman na gidili ni Kristo nganong i-appeal pa mo na. Mao na nga sa Council of Florence nideklara ang mga obispo nga pwede na siya kay wa naman manudlo si Kristo ana. So tuuhan gyapon nato ning konsilyo kay naaman po'y basihan. Pero katong mga tinun-an pod kay naaman sila gahom sa Council of Jerusalem, mo nabalid gihapon to ilang council. Kung nailalom ka sa ilang council. So mga unang Kristiyano, kung wala sila magkaogdugo kay ilang gisunod tong Council of Jerusalem na sa buhat 15, natural kay na may gahom ang mga apostoles kung sa ilang idili og itugot niya kana pong silibasi. Optional na nila ang ilang silibasi sa una. Mao na nga dunay minyo sama ni Pedro. Naagali ito yung mga 27 to 28 ka mga Santo Papa minyo. Pero kay ang mga successor, mga obispo, naaman sila gahom sa paghimo og mga balaod, paglugak og balaod, o pagbutang og pagbutang ana. Mao na nga, pag-ingon sa simbahan ron nga, mas maayo nga ang atong magpari single lang gyud. Kay ingon si Pablo manggod, kung moalagad kas Ginoo, mas maayo single kay kung pari god minyo, mabahin man ang kuan. Mabahin ang pagtagad na ay pamilya niya, na apoy dakong pamilya ang simbahan, mabahin. Munang ningon si Pablo diya sa 1 Corinto 7, mas maayo awaton ko ninyo nga mag single mo. Kay nasa 1 Corinto 7, 38, 39, maayo man ang pagbinyo. Pero kung moalagad mo sama nako sa Ginoo, mas maayo mag-single mo. Unang ang mga obispo na to nakahuna-hunaan na, labi na katong panahon ba nga, doon na maguti mga panahon nga ang simbahan, usa sa krisis, katong kuan pa, optional pa ang kanang silibasi. Doon ay mga pari nga minyo, dayon naamang ko'y mga asawa nga dominante, maglabot-labot diya sa simbahan, kay asawa lagi gigamit ng ilang influensya. Niya under nila ni ilang bana nga pari, niya ilang madiktahan. Mo po na sa sinungdan nga, naghimo og kanon law nga
labi na diri sa Latin Church nga sa atong seminaryo gi-require ang magpari mag-single na lang yun, parang dili matandog ng pangagamhanan diya sa simbahan nga mag-apil-apil. Napagali ito katong during the time nga wala pa giimpusar ng vow of celibacy sa mga pari. Naagali ito yung mga anak ug pari nga mga politiko nga maglabot-labot pod ilang gamito ng influensya silang amahan, no? So mao na nga nakahuna-una ang simbahan nga mas may siguro nga isinggol na lang yun nato atong magpari, parang dili mahilabtan ning administrasyon nato aron to lessen ba anang mga problema, no? Dili man hinoon bot pasabot nga wa nagay problema atong mga pari ron nga single kay mga tao ra man po na sila, no? Ilang man pong mabuak ng ilang saad plagkang mga pari pod nga ilang gibuak giguba na ilang vow of celibacy usama na sa ilang giduphan da sa ordination, di ba? Ilan ng saad na nila manang dili na to pagkasado ng simbahan oy kung nausob ilang unahuna kay ini kuan na kanang paghurar ya pag-ordain sa pagkapare gi kuan ka diha wala ka gipugos diha pwede gi ka kagawas, no? Di ba sa dili pa ordinahan ng mga seminarista nga mahimong pare pagawson pa na sila seminaryo pa hunaon pag ayon sa mangyud mo kuan magyud ka mo padayon magyud ka kay apila requirement namang silibas ni balik gyud nagpa-ordain gyud nya karon bawo nausob dayng una pagkasad na din ang simbahan dili na pero makasabot ang simbahan ana mananghid lang og tarong okay man na manggay koy nahibaw-an nga usa ka missionary nga nananghid sa Roma sa Santo Papa gitugtan man naminyo pero naa may breach of kuan kanang naamang goy balaod nga pagasundon mao na nga gipalo, no? Dunay ko gifalo nga rules og mao na nidawat pud siya nya karon nga missionary ra man gihapon siya, pare ra gihapon siya pero gihikawan na siya atong dili na angay mahimo niya isip katong nahimo niya sa una, tukbang pud to sa pagguba niya sa gikasabutan. Kay anyway kana agong vow of celibacy ecclesiastical law ra man na, so ang pwede po na makakuan ana makahatag og absolution ang mga kadagkuan po sa atong simbahan, okay? Ila ra man ang balaod, so mao na depende ba sa kay mo tuman lang gyud sa mga lagda rules o submissive ta okay ra man na, no? Kay na ako'y nahibaw-an nga mga pari nga nausab ang ilang unahon na gitugtan sila basta man ang hidlag tarong. Pero dili pa lang pud unta magbuot og og wala dili pa mutubag ang Roma kay sila man gyud Supreme Court mas supreme nato, no? Kay na man gyud final arbiter nato diri. So wa tay mahimo kung dili mutubag. Kay mag-agad man gyud ta sa atong mga labaw, no? So ingon na no nga wala na pugsa pod ang atong mga pari. So, din karon mga 3 minutos na lang nahibilin, no? Akong ihatag ninyo ang kining 2 Samuel 6 bersikulo 1 ngadto 17 kay naa diri mabasa nato kanang kanang pagsayaw gyud. No, niya basahon nako ha. Then mudritso na din tag ending kay piki naman po atong oras. 2 Samuel 6 bersikulo 1 ngadto sa 17. Unya gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel, 30,000 sila. Unya miadto si David og ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha dito sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamahanan nga naglingkod diha sa mga kiruben, no? Mao gali ni basis pod nga kato si Josue gali sa city size miyukbo siya sa sudlanan sa kasabutan kay naa dito ang presensya sa Dios, presence of God, no? Sa larawan sa kiruben. Gani ang sudlanan diri nga naay larawan sa kiruben gitawag pagali sa ngalan sa Ginoo, giingon diri aron pagkuha dito sa sudlanan sa kasabutan sa Dios ang Ginoo nga labing gamahanan nga naglingkod diha sa mga larawan sa kiruben, no? Gikarga nila ang sudlanan sa usa ka bag-ong karumata gikan sa balay ni Abinadab nga didto sa tumoy sa usa ka bungtod. Di na lang na kung itiwason kay apikin na kung oras kamo nila itiwas ani 2 Samuel 6 1 ngadto 17. Ako lang ikuaning sa bersikulo 14. Sa bersikulo 14 na lang kumulukso. Giingon diri og misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. No?
take note nga kining pag-ingon diri sa bersikulo 14 og misayaw si David taman sa ginhawat atubangan sa Ginoo, buot ba ipasabot nga nanaog ang Ginoo diri nga mo'y giatubang ni David nga iyang gisayawan dili oy. Ang giatubang ni David diri agsudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Kirubin. Di ba? So naa di ay pagsayaw nga mag-atubag larawan. Mao na gibasin ng atong sinulog. Dili di daotan nga musayaw ta mag-atubag larawan basta dili lang Dios. Kay katong larawan si Kirubin dili man to Dios. Oh, gani kanang atong kuan Santo Niño atong gisayawan, abi nimo ang Santo Niño biya mao man na ang word of God, personal word of God. Si Kristo mao ang pulong sa Dios, di ba? Unya kadtong sudlanan pud sa kasabutan sa Daang Testamento nga gisayawan nila ni David na man puti pulong sa Dios kato dieng papan nga bato nga nasulat tong sugo dito sa Dios. Mao man to word of God. Sa ato pa ang mga sila ni David nisayaw sila sa sudlanan sa kasabutan nga naay word of God. Nya kita pong mga Katoliko ron nisayaw ta sa word of God. Ano man kasi Kristo word of God man siya, personal word of God. Sumo na ang typology diha, no? Wa naman tayo igong panahon maybe sa sunod Domingo ato ning ipadayon o di ba ka sa laing tulumanon na tuon niya alas 12:30 kay naaman tay laing tulumanon katong daily nato lamdag sa kahitasan basin mahisgutan ni nako ang sumpay ani no sa alas 2:30 ato taman alas 3. So wa naman tay igong panahon no mga tinahod nga tigpaminan nindot pa unta kayo no daghan pa kayong kuan diri ko kung angay untang isulti. Kay wa naman tay igong panahon so hangtod na lang sunod Domingo pohon. Kini ang inyong alagad no si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas kauban sa atong mga amigo sa technical side Danny Luod ug Tax Ilumba naaday si Roji no mayang buntag Rhodes. Okay. Hangtod sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.